Lima ang nadakpan sa sunod-sunod nga bypass operation sa Talisay City Police. Samtang kapin sa 100 pesos nga balor sa gidiling drugas ug mga armas ang nasakmit. Siluan meron din sa report. Mubalor sa 133,620 pesos ang 19.65 grams sa gituhuang shabu nga nasakmit sa Talisay City Police sa gipahigayong bypass operation sa Sitio Candaya, Barangay Linaw, pasado alas 3 niadtong Sabado sa hapon. Lakip sa nasakmit ang duha ka caliber 45 pistol nga may mga bala. Usa sa mga suspitsado nga si Armando Onabia mitataw nga wa siya malambigit sa pagpamaligya o gidiling drogas. Iya hinunggi angkon nga tig-ayo siya og mga armas. Ayaw man gusto na ko. Kaya nangayo, hindi pa ayaw, nangayo man ko. Nga, mato nga pag-read, na mag-abang niya siya na ko. Nga siya na kuhaan og drugs. Dungan niyang nasikop si Gerald Heraldizo, 42 anyos, apan nagdumili siya pagluwat og pamahayag. Samtang nasikop usab kaganihang kadlawon sa managlahing operasyon sila si Marvin Gadiano, 20 anyos, kinsa nakuhaan og mukapin sa 24,000 peso sa gituhuang shabu. Samtang alas 5 kaganihang kadlawon, nasikop usab ang mag-agawng sila si Vincent Villaro, 24 anyos, ug Jobert Cabriana, 31 anyos. Dulan sa 150,000 pesos ang balor sa gidiling drogas nga nasakmit gikan kanila. Gipagunita lang na. Bibili na ba, nalakaw siya kadiyot ba, nanaatlan ko. Mahal na ko Gamit sa... Magamit na isa. Disposer, naitagiya ito Sige mong dako pa rin mo na ito. Sa kalisod, kagustuhan na ng... Paitong panahon ko. Uban ni cameraman Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.